Sa mga hepe sa kapulisan ubos sa mando sa Davao City Police Office, usa ang Bahada Police Station Chief of Police Major Antonio Luy ang aktibo sa pagpatuman sa balaod kontra kriminalidad sulod sa iyang area of responsibility. Mao na siya no, muna isa sa dahilan nganong napusilan ng atong biktima no. Moabot na sa 22 ka tuig kun duha na kadekada sukad nahimong pulis ug opisyal si Luy o ganit tulo na kahugna nahimo kining hepe una sa lungsod sa Davao de Oro ug duha ka presento sa dakbayan sa Davao. Certificate of commendation is presented to Major Antonio Y. Loy Jr. Gawa sa pagkaaktibong hepe sa kapulisan, usa ka aktibong Kristanon sa Christ the Healer si Major Luy kansang ang iyang matarong nga kinabuhi midangag ngadto sa mga sakop o sa mga kriminal. Busa ang balinsadong kinabuhi ni Major Luy nakaagni kini sa uban aron mosunod sa pag-alagad sa Dios. Nag-start ni siya nung naabot ko diri sa Davao City Police Office no. Tungod kay ang ato ang National Police giila ang dakong kontribusyon sa mga religious sector with regard sa maintaining peace and order no. Gani gibuhatan na ni siya og memorandum circular katong gitawag na tog kasimbayanan compared to dati on moral recovery program lang ang programa ng mga religious sector sa PNP. Pero sa karong bag-ong programa under Oplan Kasimbayanan, kauban na gyud ang ato ang mga religious sector sa pag-mintinar sa hapsay o kalinaw tungod kay nakita sa atong kapulisan nga dako og parte no. For example, kaning ato ang mga problema sa domestic no. Usahay kailangan siya og spiritual approach and counseling. Wa gibuwag ni Major Luy ang iyang kinabuhing Kristohanon sa iyang pagpatuman sa balaod o pagsikop sa mga taong nagpabanong sa atong katilingban o gani gilakip niini sa programang transformasyon ang mga pulong sa Dios ngadto sa iyang mga ginsakpang pulis o sa mga priso. Mato ni Major Luy nga wa kini malisdi sa iyang pagkapulis o pagkakristohanon diha sa pagtuman sa iyang trabaho luyo sa dakong hagit sa iyang duha ka matang bitbit niini nga matang sa kinabuhi. Gisulti sa opisyal nga wa kini maglisod sa pagtukma sa usa ka kinabuhi nga miagi og kausaban kini tungod sa kanunay nga tabang og giya gikan sa Dios nga gihatag ngadto kaniya. Ako labaw na nagpasalamat no, isip usa ka isip hepe sa PS18 Bahada no nga walay lain ang nanguna kundi ang ato ang city director si Police Colonel Alberto Panyalupas nga mao gyud nanguna sa pagpadayag o pagbuhat sa maayong serbisyo o balita ngadto sa ato ang mga kapulisan. With regards naman panerbisyo nato o kaning atong pagpangalagad sa Ginoo, dako kay siya og katabang no kay natudloan na kita no kung unsaon nato pag balanse no sa ato ang trabaho pag-implementar sa balaod nga patas tungod kay gigiyahan na kita sa ato ang Ginoo. Giangko ni Major Antonio Luy nga usa sa nagpadasi kaniya aron magtarong sa trabaho mao si DCPO City Director Police Colonel Alberto Lupas gumikan sa kausaban sa kinabuhi og trabaho nini nga iyang nakita. Alang sa opisyal, mahinungdanong kaayong kung dunay lideres sa kapulisan nga Kristohanon og mahadlokon sa Dios kay masiguro gayon ini nga mausab ang kinabuhi sa mga pulis nga badlungon og sa mga kriminal. Dakong tabang ang mga programa nga may kalabutan sa espiritual nga kinabuhi kay mao kini ang mahimo nga sumbanan aron mahitabo ang kausaban sa kinabuhi sa mga pulis og sa mga kriminal nga gikinahanglan. Ang usa ka leader o labi na ang isa ka opisyal dapat lead by example yun siya no? Yeah. Kaya maglisod ka pag-implementar sa maong orders kung ikaw po nakita nila nga wala po ka nagsubay. Oo. So wala tayo nakita nga negative nga aspito diya no kung wala po nagsulti nga dili siya maayo. Gani kita naga-challenge po sa uban no nga wala nagtuo nga kumutindog sila na kani atong gibuhat nga dili maayo ato ning undangon kung ma-prove nila nga dili ni siya maayo
Pero kay nakita man nato nga maayo gani sila niuban na kanato. Ning panahon sa Semana Santa, gidasig ni Bahana PNP Chief of Police Major Antonio Luy ang iyang mga kaubanang pulis ug sa mga sibilyan nga kung mahimo hatagan og dakong bili ang kwarisma kay mao kini ang katuyuan nganong namatay sa cross si Ginoong Hesukristo kapin 2000 ka tuig nang nakalabay. Akong iauhag ang ato ang komunidad, labi na ang ato ang mga kapulisan no, na ibutang diya si Kristo sa ilahang pagpangalagad no o kaning pagpanerbisyo no kay musunod ra gyud ang tanan no kaning gitawag nato personal healing no nga kita mabag-o mao nang kaning ato ang kabag-uhan mubaton pud tag gugma nga i-share nato sa uban. Okay, tigit. Alang sa DXDC Holy Week 2024, Radyoman Joel Veray Tatak Ariman.